Doon na lang ang panahon, iksod ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan. Kuhaon, sukaton ka siya. Ikaw o ako, iyan. Kuhaon, lalino. Kalipay ang ating matagamdaman, kauban na siya. Pagkaanin lutog kataho, ang langit tulubulawan ang ating pagalatan daw sa langit ang iyang kadan ang siyang kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakirang, wala na ikamatayo, Jesus. Tulong tanan kalipay, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatay. Siyudad na bulawan, daw sa langit ang pagkatumbang, dayanan sa mga gila na bato. Suba sa kinabuhi, kristal na buhing tubig, sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, iksod nga ang Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan. Uhaon, sugaton ka siya. Ikaw o ako, iyan. Uhaon, lalinong nagdusa. Panganod, lulog kalipay ang atong matagamdaman, kauban ka siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pangilan, wala na ikamatayo, lulong tangan kalipay, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatapos. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pangilan, wala na ikamatayo, Jesus. Mga adlaw, matahom nga kabuntagon alang sa pagday ug pagsimba. Og salamat Ginoo nga lain usab ang kalayo nga imong igabubo kanamo puno sa kinabuhi. Nga maoy among gikinahanglan sa among magkalag tungod ginagainom pulong ang tao dili lamang mabuhi sa tinapay lamang kundi sa mga pulong nga nagagula gikan sa baba sa Dios. Busa Ginoo, salamat nga magapadayon kami uban sa imong pagpataliwala karon kanamo. Bisan pa man sa lagyo nga mga dapit lugar Ginoo nga sila usab nagaapil ug paminaw kanamo. Nagaampo kami nga imong panalanginan sila sa maayong panglawas. Og salamat niini mga panalangin ilang pagadawaton. Among pagadawaton sa pangalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Josue kapitulo 24. But as for me and my house, we will serve the Lord. Verse 15. Okay, nahinomdom ba mo nga gikanta nato na? Okay.
Morag wala nakalimot na tanong sa giun sa napunado to sigira. Okay, praise the Lord. Morag lockdown ng atong mga Thanksgiving karong mga panahon na kay bawal pa man ang gathering, labi na magdugol. Bawal pa ang mga pista-pista di man nga malikayan na kung ingon niya na kaon na gani na praise the Lord mudas magyud ang mga tao. Kung nahinumdum ta dinhi sa ato gikan sa karsada maglinya paingon diri sulod. Praise the Lord. Pero way nagmahay, silang tanan nakadawat sa panalangin. Okay, dinhi sa 24, Joshua chapter 24 verse 15. Ningon si Josue sa mga katauhan, but if serving the Lord seems undesirable to you, ingon siya, pagpili kamo, then choose for yourselves this day. Pagpili kamo, kay mauna ning panahon na i-prepare ang atong kaugalingon. Ingon si Joshua, then choose for yourselves this day whom you will serve. Kini mo rag ulay na gyud nato ni pagpili asa may imong higugmaon. Praise the Lord. Ingon siya sama sa mga nahitabo kaniadto o sa atong panahon usab karon. Ingon siya baka Dios sa inyong mga ginikanan, whether the gods your forefathers served beyond the river, or the gods of the Amorites, in whose land you are living. But as for me and my household, we will serve the Lord. Din sa Deuteronomy chapter 10 verse 12, di gipahimangnuan sila na ang mga practices nga ginahimo sa mga tao kaniadto dili gayud sila moapil. Okay, chapter 10 tan-aw nato ni. Praise the Lord. Okay. Kadari lang. Chapter 18 di ay. Deuteronomy chapter 18, gipahimangnuan sila. Niingon siya, niingon na Ginoo sa dihang mosulod kamo sa yuta. Nga akong gihatag kaninyo, ingon siya, ayaw gyud kamo pag-apil. Do not learn to imitate the detestable ways of the nations there. Ayaw kamo pagsundog sa ilang mga ginahimo. Ingon siya, let no one be found among you who sacrifice his son. Amao ini, kini di ang mga tawhana, nagasacrifice sila sa ilang mga anak nga lalaki or anak nga babae. Diha sa kalayo, in the fire, who practices the divination or sorcery. Okay, so sila mauni ang mga kinaiya, bisan sa atong nasod, mausab ni, gawas ni adtong nakristohano na. Okay, na ay mga practices na witchcraft o uban pa. Okay, so dinhi nagaingon siya, interprets omens, engaged in witchcraft or cast spell, or who is medium or interprets sapa nilaktod ko. Verse 10, let no one be found among you who sacrifices son or daughters in the fire, who practices divination or sorcery, interprets omens, engaged in witchcraft, or cast spell, or who is in a medium or spiritist, or who consult the dead. Okay, mauni ang mga ginahimo kasagaran sa mga taong wala pagayod diha sa Ginoo. Okay, sa verse 12, anyone who does these things is detestable to the Lord. Ang tanan kuno nga magabuhat o magasundog nini mga butanga, iyon siya wala gyud siya, way pulo sa tubangan sa Ginoo. And because of these detestable practices, the Lord your God will drive out. Okay, sa diha na ang usa ka tawo muambit. Okay, niining mga butanga, iyon siya hinginlan siya. Okay, so i-drive out siya.
Iniingon siya, God will drive out those nations before you. Verse 13, you must be blameless before the Lord your God. Kinahanglan na magkinabuhi or magputli, magbalaan, dili masawayo, salawayon, tubangan sa Ginoo nga mao ang Dios. Okay, so balik ta dinhi sa Joshua or Josue chapter 24. Ingon siya dinhi, but if serving the Lord seems undesirable to you, then choose for yourselves this day whom you will serve, whether the gods your father served beyond the river, o baka sama sa mga ginikanan kaninyo na bisan nagasimba sa mga baki, okay, na mga isda unsa pa diha na nagalihok sa ilang suba, or the gods of the Amorites in whose land you are living. But as for me and my household, we will serve the Lord. Okay, karong buntaga, doon ay mga pipila karason na nga itutok nato ang atong mga mata, atong mga pangunahuna diha sa Ginoo. Mintras niya pakita ni ining kalibutana, niya pakita ni ining kinabuhia, dili gayud malikayan na daghang agda, daghang tawag. Okay. Sa bisan unsang paagi, aron lamang sa paglingla ug ang tao mapahilayo diha sa Ginoo. Apan tungod ni ini, ang tanan nga naay Kristo mingon amen. Dili gayod malingla ang iya ni Kristo. Amen? Dili. Okay. So sa nagkalain-laing bahin sa kinabuhi, ug sa nagkalain-laing dapit sa mga kanasuran, doon nagyoy kaugalingon nga iyang paagi or practices sa ilang pag-ila, belief, diha sa Ginoo. Gani kami nga pamilya nagasukad ni anang mga dapita. Sikihornon God. Okay. Pero salamat sa Ginoo na kana nga isla nga sikihor, ilado gyud na sila. Ilado nga isla. Matod pa nila, kuyaw kana nga isla. Pero sa pagkakaroon, usa sa pinakanindot nga isla. Kung muadto mo, nindot nga lugar. Okay, so kana nga isla, sa wala pa ning mga lockdown, sa tibuok Visayas, ang island of Siquijor mo'y pinakadako nga pundos sa mga dolyar. Okay, kay kasagaran diha mga abroad. Ang namuyo diha, mga puti, kasagaran na. Okay. So, sa unang panahon, siguro, morag ingon ni ana, gani dili lang ang sa Siquijor, sa Leyte, na ay mga istorya na mga ingon ni ana gihapon. Sa Bohol, matod pa nila, kung na ay kaslon, muadto ra sa langob, ug moingon, manghulam daw sila og kanang plato, siguro nakadungog na mo ni ana. Ang uban kuno nakahulam. Unya karon di na kuno mo pahulam kay dili kuno careful ang manghulamay. Matod pa nila. Okay, so ingon niya na kini nga nasod sa Pilipinas gipuy-an gyud na kay sa Biblia una gipanglabay mga fallen angels baya na sila. Og nagkadaiya ang mga gipanghagbong na matod pa nahagbong sa dagat, na nahagbong sa bato, nahagbong sa yuta, siguro katong sa dagat, mao nang mga tagas, mga dagko ug lawas, kay dili man gahi ang dagat, pero katong nadakdak sa bato, praise the Lord, mo itong nahimong putot ug nahimong diwindi. Mao na akong pamalandong. So nagkadaiya ang hulagway na imuart na itikbalang matod pa. Sa comics pa na sa una, wala naman ko kakitag comics karon. Okay, so nagkadaiya ang mga hulagway. So diha niya ng mga paagiha, usa ka na sa mga gikaligot-gutan o gikasilagan sa Ginoo. Alang kanato, wala na gyud na nga mga practices. Amen ba? Amen. Dili para sa unang panahon na kung naay maghilot sa imo, human og hilot, huypan ang imong alimpulo. Praise the Lord. Karon careful, dili na gyud ta ni ana, magbantay ta ni anang huypan ang imong alimpulo. Okay, unya gawas nga huypan, ludan pagyod. Delikado sa COVID, matul ba nila? Okay, salamat sa Ginoo. O karon,
makita nato dinhi na dunay usa ka butang nga makuha nato. Naingon si Josue, ingon siya, pagpili, choose for yourselves this day. Sa verse 15, sa Joshua chapter 24. Pagpili, ingon siya, kadtubang Ginoo or Dios ba nga gialagaran sa iyong ginikanan didto sa suba? Praise the Lord. O baka sa Amorihanon ba nga Dios? Pagpili mo. Nganong gipapili man sila sa duha? Wala man ingna ni Josue, pili ang Dios. Nganong wala man moingon si Josue? Di ara dinhi sa verse 19, makita nato. Joshua chapter 24 verse 19. Nganong wala papilian niya? Joshua said to the people, you are not able to serve the Lord. Dili gyud mo angayan. Hallelujah. Mao ni ang sulti ni Josue. Duharay akong ipapili sa inyo. Diyos ba sa suba, sa Nile River? Or Diyos ba sa Amorihanon? Nganong wala man gyud ingna nga diri mo sa akong Dios. Tungod kiniingon si Josue, you are not able to serve the Lord. Ngano man? Holy, because He is holy. Iyon siya, mga daot lang mo, kung inyong pilion ang Holy God, unya kamo nga nagpili, dili mo musunod sa iyang pagkasiya, mga daot lang mo. Nahala, pagpili mo, Diyos ba sa Amorihanon o Diyos ba sa suba? Iyon siya, sa river. Ibaluta, basta river na gani na, mga baki, unsa pa na diha, nang gawas, diha sulod sa suba. Okay. Iyon siya dinhi, Joshua said to the people, you are not able to serve the Lord. Why? He is a holy God. He is a jealous God. He will not forgive your rebellion and your sin. Dili siya mo pasaylo sa atong mga sala, sa atong pagkamasinupakon o sa atong mga sala. Iyon siya, dili siya mo pasaylo. Verse 20, if you forsake the Lord and serve foreign gods, He will turn and bring disaster on you. Okay. Iyon siya sa diha nga kamo mupili sa tinuod nga Dios, apan kung mubiya kamo, unya mualagad kamo sa dili na mao nga Dios, ingon siya dinhi, dadaan kamo niya og hampak. Og maoy mo tapos kaninyo. After He has been good to you, luyo sa iyang pagkamaayo kaninyo. Maayo ba ang Dios? Maayo kaayo siya. Mao nag-iingon, God is good. And all the time, atong palakpakan ang Ginoo. God is good, yun siya. Luyo sa pagkahiwi sa generasyon, luyo sa pagkadili, maayo ang dagan sa panahon. Apan nagpabilin ang pagkamaayo, nagpasubang gihapon siya sa maayong adlaw. Nagpasalop gihapon siya sa adlaw. Aron ang tanan nga naay kinabuhi o gininahawa, mupahulay ni anang panahona. Unya, mupasubang na usab siya, mupaulan pud siya. Praise the Lord. Hangin, wa mausab ang kamaayo sa Ginoo. Og ang tao nag-anam og kalayo sa Ginoo. Kung imo tan-awon ang Book of Genesis, wala pay lain na imbensyon ang tao, si Adan ug si Eva, si Abraham. Wala pay lain na invensyon. O kining mga invensyon nga namugna sa atong panahon, mauni ang nakapahilayo sa tao. Mupalupad na og putahaw, mupalutaw na og putahaw, submarine, ilawom sa dagat,
Praise the Lord. O nagkadaiyang mga invention, uban sa mga inventors, daghan kaayo sila, na ilan ang gihimo tanan nga paagi, apan usa ka butang nga wa gyud nila makuha kining pag-imbento nga dili gyud unta mamatay ang tao. Okay, nakadungog na mo na ng clone. Okay. So maunay ilang inbensyon. Praise the Lord. Nga kuhaon ang imong naong maor gyud gihapon pero linglara gihapon. So wala gyud na makuha, wa gyud na ihatag sa Ginoo kana nga kaalam. Ang kinabuhing walay katapusan. Walay nakaangkon ni anak gawas lamang ni ining panahon na ang mga anak ra diha kang Kristo. Ang iya ni Kristo maora gayoy nakaangkon. Apan warning, pahinumdom. Nagaingon siya, praise the Lord. But as for me and my household, alang kanako og ang akong panimalay, ingon siya, among alagaran ang Ginoo. Kay ngano, kung kita moalagad sa tinuod nga Dios, mo reflect ang imong kinabuhi diha kaniya. Ang atong Dios is holy, ikaw usab must be holy. Atong palakpakan ang Ginoo niya na. Dili sama sa atong ginahimo kaniadto. Nga kita kunuhay nagatuo sa Ginoo apan ang reflection makita man og madayag sa gawas. Ang atong binuhatan, ang atong kinabuhi, ang atong tanan-tanan nga atong ginahimo, dili makapanalangin at tubangan sa tao. Nagpasabot nga dili di ay Dios nga balaan ang atong gialagaran, kundili Dios ni ining kalibutana. Mana nga niingon si Josue, iyon siya, dili kamo angayan nga moalagad sa Ginoo. Why? Ingon siya, He is holy God. Balaan siya nga Dios. Gawas nga balaan, ingon siya, He is a jealous God. Siluso siya nga Dios. Dili siya gusto nga duha ang imong naong. Praise the Lord. Gusto sa Ginoo na tinuod kagayod. Genuine. Unsa pay lain? Tinuod nga anak sa Ginoo. Makita gyud ang imong kinabuhi. Praise the Lord. So mauni ang ingon si Josue. Kinahanglan do na nakamoy desisyon. Kining panahon ang tanang mga buhi mingon amen. Naagyud kay desisyon. Siguro niadtong milabayng mga panahon, mutarong muhiwi, pero karon desisyon ka na. Ngano? Tungod kay sa akong nasabtan sa atong panahon, usa kay ni ka panahon na i-prepare na nato ang atong kaugalingon. Amen? I-prepare na nato. So kinahanglan doon na desisyon, effects. Hebrews chapter 12. Atong tanawon ng Hebrews chapter 12. Praise the Lord. Okay? Salamat sa pulong sa Ginoo. Effects. Ayaw kahadloki ang panahon. Okay. Maingon na mag-unsa na kahata ni ani, no? Moarag duol na gyud ning panahon na unsa gyud kahang dangatan ayaw kahadlok mao na giingon ni Jesus sa Matthew chapter 24. Don't be alarmed. Ayaw kamo kakurat. Kay ang iyang saad dili mapakyas. Joshua chapter 24 gihapon na siya. Every promises dili ba promise man niya kanang pagtuo? Amen? Promise na niya ba? So kinahanglan sakay kita sa pagtuo. Ingon si Jesus, ayaw kamog
katandog, ayaw kamog kakurat ni anang mga panahon na. See to it that you, ingon siya, are not alarmed. Dili kamo mahikurat. So, pabilin sa pagpasalamat, pabilin sa pagkalipay diha sa Ginoo. Wala kay problema. Ina imong katapad ya, iniliyay na why problema. Why problema. Praise the Lord. Hallelujah. Okay. Bahala na, dili na magkasinabtanay usahay. Kining lingwahe sa Pilipinas. Pilipino naman ang data, pero di kita kasabot sa uban. Kaya matud pa sa istorya na nang-apply ko no, taga Bohol. Okay, may kaliwat ba yan yung bulanon po? Dili tanan ha, istorya rin eh. Gipangutana ko no sila sa Tagalog. Sinong pangalan mo? Nakasabot siya? Si Kuan ko mo ni. Ikaw, kayo. Ako si Kuan. Saan kayo nakatira? Siya, asar ko ta nagpuyo. Sa Sampauk. Sampauk. Sa Sampauk kami. Parang hindi kayo taga rito. Sa taga Bohol kami. Di ay. May mga edad na. Gulang na to sila. Hibalo ka kini mga gulang na. Di na noon tanan. Magluwa-luwa ng mata. Magmuta-muta bagyod. Hallelujah. Ingon na mga sa palagay ko parang hindi kayo taga Maynila, sa taga Bohol lagi kami. Mga ilang taon na kayo dito? Kanang taon wa na gyud disabte. Siya usargo ng taon. Ingon tong usa. Tuig. Taon-taon di iPhone sila. Mutaon namin. Mutaon namin duha. Hallelujah. At yung palakpakan ng Ginoo ni Allah magpasalamat. Okay, mag-deteriorate. Mag-deteriorate ang tao. Natural rana siya. Praise the Lord. So ingon ni anak, di tamatingalaw siya, tanan niyo sa akong ulo karon. Okay, new look. Ingon pa nga akong Mrs. Pang. Murag nindot sigurag upawan na ba? Kis-kis ba? Ukira ugwa ko mamastur. Ingan po siya, limpyo kayo na, basta kiskisa na. Gisulayan ako ni, kaya naman mo, nakakita ba mo nagpaupaw ko? Gisulayan ako ni, dito pa ta seminary. Kiskisan dito na tanan. Tanaw na ko, wag angay ni tao, wag buhok di ay. Naaman po'y uban angayan. Naapoy mo dasig na ko na pastor. Pastor, kanang bag-ura na nga gupit, mo orag maningala, pero madugay na, maanad ra ka. Tinuod siguro po, kanang magkasal ko, murag lain yun kaayo kong paminaw. Wa na ko ni usab, gipatag-as yun na ko ang akong buhok. Pero bisag patag-as yun pa ni mo, mga hanaw ra yun gihapon di ay, anak ra yun ang tao. Okay, na ako'y pangutana ninyo. Kini nga pangutana, assignment ninyo. Ngano nga ang lalaki maupaw? Nanay uban siguro nasultihan ako ani. Kasagaran sa lalaki maupaw. Ang babae dili man gyud maupaw. Praise the Lord. Ngano no? Gawas kun nasakit siya og tipos. Ang babae basta masakit og tipos, maupaw gyud na. Pero pag maayo na, mubaga na pud na. Pero ang lalaki, masakit daw sa dili. Maupaw yun na. Naapoy lalaki nga dili po maupaw. Pero kasagaran, laki maupaw, babae dili. Wag yung ko kakitag babae na upaw. Gawas kon masakit sa tipos, pero kung maayo, mubalik na po na. Assignment ninyo na. Sultihira ko sa gawas. Unsa man na, pastor. Amen. Kitong palakpakan ng Ginoo ni Ana, to God be the glory. Okay, sa Hebrews chapter 12. Hebrews chapter 12,
Nag-ingon siya din sa verse 2. Let us fix our eyes. Itutok nato ang atong mga mata diha kang Hesus. Okay. Kaning Greek suffix is apurao. Apurao. Letter A, P, H, O, R, A, O. Means look. Muna siya. Let us fix our eyes on Jesus. Okay, na ako'y kanta na oh soul, are you weary and troubled? Okay, so just look upon to Jesus. So mauna siya. Tanawa, tutok, ipahiluna. Let us fix our eyes on Jesus, the author and the perfecter of our faith. Okay, for the joy set before him endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God. So dinhi atong tanawon kanang giingon, let us fix. Nganong ato mang itutok ang atong mga mata. Niingon si Josue, kamong mga katawhan sa Israel, pagpili kamo sa duha. Dili mo nako papilion sa akong Dios, kay dili pagyud kamo angayan. Apan kung inyong pilion ang akong Dios, unya mutalikod kamo, ingon si Josue, padadaan yun kamog problema. Padadaan kamog mga disaster. Nga maoy mo tapos, kay ngano, God is holy. Ingon siya, dili yun kamo sa pagkakaroon, ingon si Josue, sa pagkakaroon, dili mo angayan, nga mo alagad sa akong Dios. Kay siya balaan, unya siya is a jealous God. Mao nang giingon ni Josue. So gihatagan daan ni Josue ug panghuna-huna kung asa ug kinsa ang ilang alagaran ug kinsay makatabang, makatubag sa ilang panginahanglan. Okay. So dinhi usa sa mga pangutana ngano nga ato mang i-focus. Dili pa lang dugay didto mi sa Davao. Niingon si Ma'am Dulce sa amo, Pastor Dong, tama gid itong atong tema. Refocus. Ingon ko bitaw, ma'am. Ingon siya, may kwarta ka karon o wa kay kwarta, maura. Ingon bitaw, ma'am. Simple lang ang atong pagkinabuhi. Manaay kay kwarta o wala kay kwarta, adunahan or kabuska, usara. Ang atong pagkinabuhi, simple ra. Walay dato, walay pobre. Nihatag po kong bersikulo ni Ma'am Dulce. Ma'am, Proverbs chapter 22 verse 2. Dato o kabos, managsamara. Okay. Maurang pataya. Pero naay dili managsama. Kabos nga naay Kristo, dato nga walay Ginoo, kana. Pero kung dato nga naay Kristo, kabos na ay Kristo, kana mo na'y labing maayo. Amen? O kining giingon ni Josue, as for me and my house, kining Dios nga iyang giingon, alang kanako o ang akong panimalay. Kanang Diyosa, maunang Diyosa ang atong ginaalagaran karon. Kanang Diyos nga nagaluwas sa mga taga-Israel. Katong Diyos nga nag-ingon kang Moses sa Exodo. Moses, sultihi ang akong katawhan na karong gabi musulod sila sa ilang panimalay. Unya, mag-ihaw sila ug ihawon ug ang dugo ilain ibutang sa planggana, unya didto magkuha sila gamot sa isopo, ituslob ang dugo sa duha ka daplin sa ilang side by side sa ilang door frame ug ang usa ibutang dito isablig sa ibabaw. Di na purma nag-cross. Kay karong gabi ang anghel sa kamatayon ako ng pasuroyon. Ingon na Ginoo, mauna ni
ang katapusan nako pang-ultimate na tirada nako niining dapit sa Ehipto ngadto kang paraon. Kay ang balay nga dunay dugo, vertikal, unsa tong usa? Horizontal. Inig-agis sa anghel sa kamatayon nga naay vertikal, naay horizontal, ingon ang Ginoo, mulabay siya. Ang sign, mauray tan-awon. Okay. Tan-awon nato din bidaw. Exodus man siguro to tan-awon nato. Praise the Lord. Ingon siya, ang makita nga ilhanan, praise the Lord. Okay. Exodus. Okay. Musuroy di ay kining anghel sa Ginoo, anghel sa kamatayon. Unya sa dihang musuroy na siya, praise the Lord, didto makita na niya kung unsa na kadtong panimalaya, makita na di ay nila. Unya sa dihang makita na, praise the Lord. Okay, diara chapter 12. Verse 21. Unya si Moses nagpatawag sa mga elders sa Israel ug miingon kanila, "Go at once, select the animals for your families, and slaughter the Passover lamb." Pagihaw kamo. Iyon siya. Unya pagkuha kamo og hisop, unya ituslod dito sa dugo sa inyong planggana, unya didto ang dugo ilambos ibabaw og sa both sides of the door frame. Ingon siya dinhi, "Not one of you shall go out the door of his house until morning. When the Lord goes through the land to strike down the Egyptian, he will see the blood on the top and side of the door frame and will pass over that doorway." Mulabay lamang siya. "And he will not permit the destroyer to enter your houses and strike you down." Wala niya tuguti nga i-appeal. Praise the Lord. Ang mga anak sa Diyos, mingon namin. Oh, naa na ba tay sign? Okay, kinsa nang sign nga naa nimo? Si Jesus. Importante gyud. Kamong wala pa'y mga bautismo, ingnara ko ninyo, basi pwede na siguro ang baybayron niya. Di lang kuno ta magdaghan, pamilya ra. Okay. Onya, naaman ko'y apo, mga apo wala pa pod ni ako na daan ning ipangsultihan sila. Siya, ang ingon ko nga kinahanglan ko ana mo ha. Okay. So ingon siya dinhi, mulabay ang anghel sa kamatayon aron sa pag-strike niadtong walay sign. Okay. Onya, ingon siya, "And he will not permit the destroyer to enter your houses and strike you down." Verse 24, "Obey this instruction as a lasting ordinance for you and your descendants. When you enter the land that the Lord will give you as He promised, observe this." Pagbantay kamo ni ini. Ingon siya. Verse 26, "And when your children ask you," kung mangutan naman, sultihi sila, "What does this ceremony mean to you?" Then tell them, "It is the Passover sacrifice to the Lord who passed over the houses of the Israelites in Egypt and spared our homes." Okay, ang panimalay sa Israel maoray gibilin unyang mga panimalay maoray exempted. Okay, kanang spare homes maoray exempted. Panimalay sa mga katawhan sa Dios maoray exempted niadtong panahon sa hampak. Okay, when he struck down the Egyptian,
Then the people bowed down and worshiped. The Israelites did just what the Lord commanded Moses and Aaron. Okay, so gibuhat sa mga taga-Israel. Verse 29, at midnight, pagkatungang gabi, the Lord struck down all the firstborn in Egypt. From the firstborn of Pharaoh, who sat on the throne, to the firstborn of the prisoner, who was in the dungeon, and the firstborn of all the livestock as well. Pharaoh and all his officials and all the Egyptians got up during that night. Niadtog yung gabi una. Mata sila. Unya, there was loud wailing. Dito tiniyabaway sila. Loud, sininggitay sila. Hinilakay sila. Ngano, tungod sa nahitabo nga wala lang nila damha. Labaw pa ni sa coronavirus. Baabi ko virus. Labaw pa ni. For there was not a house without someone dead. Walay exempted, tanang balay sa mga taga-Ehiptohanon na agyo'y patay. Pero ang mga pinangga sa Ginoo, exempted, palakpakan ang pulong sa Ginoo. Usahay kita muarag dugay natang na Kristohanon, pero may panahon na muarag mulugak ang pagtuo ba. Usahay miingon, tinuod ka ni. Tinuod lagi. Okay. Dili mamakak ang Dios. Tinuod yun ni. Amen? Amen. Tinuod yun ni. Ayaw biya sa tinuod nga pagtuo. Ang taong na ay pagtuo, dili mabalaka. Pero mailani mo ang tao nga kulang sa iyang pagtuo kay dalira mabalaka. Masubo. Praise the Lord. Pero nag-ingon ang pulong sa Ginoo sa New Testament. Nganong mabalaka man kamo? Dili balabaw pa man kamo bili. Amen. You are highly valued and they. Tiaw muna ang pag-istorya. Labaw pa kitag bili. Praise God. Pero dili malikayan gyud no ngab. Unsa na gyud ka no? Nanaga una-una natong una-una nga naanay nanuktok. Ayo. Naana ba ka ani? Okay, praise the Lord. Ayaw ka balaka. Smile. Be happy. Amen. Himoa nga ang adlaw maayo para kanimo. Kaya kung kining adlaw nag-uol ka, nagsubo ka, pildi ka. Okay. Nag-ingon si Pablo, labaw kitang mananaog. Mao gani nga atong effect sa atong una-una tungod kay nag-ingon siya, dili kamo ang nagpili. Kana gyud mo inindot nga pulong. Dili kamo. Ako ang nagpili kaninyo. Tiaw mo na. Wala pa ta matao sa taguanggan sa atong inahan. Gipili ka na. Unsa ilhanan nga gipili ka? Ang ilhanan nga gipili ka, pabor ka sa maayo kaysa dautan. Oh. Pabor ka sa maayo. Kanang tawhana, pinili na. Pero kung pabor ka sa dautan kaysa maayo, aw ka na delikado. Gusto tang magpuyo nga maayo. Gusto tang magpuyo nga malipayon. Gusto tang magpuyo nga walay limbong. Gusto tang magpuyo nga hapsay. Dili ta magpuyo ni anang kitay mamintaha. Praise the Lord. Siguro sa unang panahon, mo palitag isda, unya pag sinsilyo ni sobra. Unya adayong lakaw, salamat, kaginansya ko. Iuli gyud in taon na kay ikaw ang gisulayan kung tinuod ka ba. Tinuod ka ba? Kay kung matinud-anon kuno ka sa gamayng mga butang, so ayaw problema sa atong panahon. Ang Dios nga atong gipili, ang Dios nga atong gialagaran, ang atong gidesisyonan karon, usa ka Dios nga maayo nga Dios.
Mao nang giingon, siya nga kasaligan, he that is faithful in which is less, is also faithful in much. Siya kuno nga kasaligan sa less, kasaligan gina siya sa dako. But if you, kung ikaw unjust, praise the Lord. Okay. So, manaay nakakita o walay makakita, pabilin nga matinod-anon sa ngalan sa Ginoo. Mas maayo pag ihatag. Amen? Oh. Mana nga si Engineer Saragosa, ako yun nang iampuan po siya. Mahigugmaon siya sa mga matarong. Yun siya, Pastor, commit na gyud ko sa Ginoo. Tiyaw mo na. Pag-ingon ako na, Engineer, naaraba sa Biblia sa Hagyo. Kamo na nagpuyo kamo sa inyong gwapong panimalay. Ang akong balay, wala gyud ninyo ayuha. Busa, ingon siya. Oh. Nagakaon kamo. Nagatigom kamo, pero wala gyud kay ngano gibuslutan ko kana. Ingon siya, saka kamo sa bukid ug ayuha ang akong panimalay. Basta nakita na ko si Engineer mo arag muhila ko. Ampuan na po nako. Kada mo adto ko dito, ampuan na ko siya. Nagtuo ko na diha sa mga pag-ampo, mag-anam. Ang bato kuno nga bantilis magsige katuluan og tinulo lang sa bugnaw nga tubig, madugay matipak ra gyud na. Ingon ni ana, sa diha nga kita makapakita og mga maayong binuhatan, mga maayong pagawi, luyo sa ilang kagahi, kung tinawag man sa Ginoo, makita nila nga mapanalanginan usab sila kanato. Tama? Oh, kining pagpanghatag lang daan og gulay sa imong silingan, maayo na kaayo na. Unsa pa nang imong ihatag didto nga ipaambit, basta pagkaon na gani. Praise the Lord. Uban pang mga butang. Kini pagpanghatag, makadako na kaayo na nga ministry. Horizontal. Dako na siya. Ingon siya, Pastor, ingon si Engineer Saragosa, Pastor, nakakumit na ko, basta simbahan. Ingon siya, Ginoo nay mo sweldo sa ako. Hanap po siya ba? Besag pugson gud namo. Engineer, kanang naalagod may mana ba? Di ba? Glo, no? Kining atong panahon karon, praise the Lord, ang ngayon gid nato na mubuka. Desisyon na. Amen ba? Amen? Ingon si Josue, as for me and my house. So na siya fixed decision. So dinhi gitan-aw nato dinhi na kining atong panahon, lumalabay, mulabay ramani. Mulabay rani. Okay. Kung tinuod man nga nagsulod na ta sa giingon na tribulation. Kung nagsulod na ta, 3.5 years rani. Okay. So, gikan karon, mudagan panig mga pipila ka panahon, pila ra magunang tuig, pila raman ng adlaw, dali raman mahuman, pabilin rata nga malipayon, pabilin rata nga musimba, pabilin ta nga nakadesisyon na Lord, walay lain na akong gipili ang tinuod nga pagamatarong nga gikan kanimo. Amen? Ang paghigugma. Love the Lord your God. Mao ning giingon sa mga Sadducees ug Pharisees. Unsa man ang pinaka the greatest nga balaod sa Ginoo. Ingon siya kining moral law or the 10 commandments of God. Niining napulo kasugo asay pinakadako. Okay, so kining napulo gihimo lang duha. Higugma ang Dios, higugma ang imong isig katawo. Maura. Nya ingon ang Biblia, kining duha kadagko nga sugo nahang up ang tanang balaod sa mga propeta. Okay. Okay. So dinhi makita nato na
ang tanang panghitabo nga dili maayo nga niana sa kalibutan, wala gyud tay labot. Atong palakpakan ang atong Ginoo. Ingon ang Biblia, niadtong gabiuna, walay balay sa mga taga-Ehiptohanon nga walay patay. Pero ang mga taga-Israel, ang katawhan sa Dios, malipayon, busog. Luyo sa atong panahon, ang kalibutan wala nagbagulbol na. Kay wa nay abot, walay income. Pero ang katawhan sa Dios, busog. Palakpakan ang Ginoo. Hallelujah, wala man pod mi reklamo. Okay. Ngano? Ayaw buhi sa pagtuo. Mauni ang akong giingon sa Isayas. Isayas, tanawa niyo dinhi, basig mauna ning atong panahon karon. Praise the Lord. To God be the glory. Okay? Okay, Isaiah chapter 65. Verse 13. Isaiah 65, versikulo 13. Therefore, this is what the sovereign Lord says. My servant will eat, but you will go hungry. Okay. My servant will drink, but you will go thirsty. Ako na ning gibasa sa una. Kanang sa manabot pasabot ng drink, sa man nagiyon thirsty. Dili na drink nga tanduay. Kanang Psalm chapter 23, verse 1, unsa ra gud na? The Lord is my shepherd. Unsa pa sunod na? Walay makulang. Mauna, walay makulang. My servant will drink, but you will thirst. Praise the Lord. But you will go thirsty. Kanang giingon drink diha, walay makulang. Dili uhaw. Ngano mo drink man ka, giuhaw. Okay. So dili aduna nay katagbawan, will drink. Wala nay gipangita pa. Tanan nga iyang gidesire, siguro ang iyang mga gipangandoy, gipanguna-una, moabot paghihapon natong palakpakan na Ginoo, ayaw mo kaluya. Ayaw kaluya. Praise the Lord. Kay kun ang tao ang naghatag ra ba nato og kining paglaom, kining atong emosyon. Masubano na gani ka, wala na. Wa na'y paglaom na. Wa na'y kadasig na. Lonely na gani ka, wala na. Pero malipayon ka, praise the Lord, dako kaayo ng paglaoma. Oh, mao nay gusto sa Ginoo nga dili ta magpuyo nga masulubon, dili ta magpuyo nga nabalaka, naguol. Diha sa kasubo, diha sa kabalaka, pultahan na siya nga maguol ka. Praise the Lord. Ingon siya dinhi, my servant will eat, but you will go hungry. My servant will drink. But pasabot na, walay makulang. Ang Diyos mao'y akong magbalantay. I shall lack nothing. Walay makulang. Praise the Lord. Tinuod yun na, walay makulang. Mga butang, moingon ng kalibutan na didaan na mo kay lahi ramog kinaiya. Praise the Lord. Ang tao hinuon nagminatarong, mao na hinuoy ipiton. Praise the Lord. Ingon si Jesus, John chapter 15. Ingon siya, giingon mo ni ana tungod kanako. Okay. If the world, verse 18, if the world hates you, keep in mind that it hated me first.
Mao na iyang giingon. Nga kung ang kalibutan nagadumot kaninyo, iyon siya, hunaan ninyo, una, tungod nako. Okay. Mao na dinha kang Kristo, dako kaayo ang atong paglaom. Dako ang paglaom. Sa mapananglitan, yan ang muingon na kamatayon na apaman sumpay sa ato. Muingon man ta na may bersikulo na ang tanang buhi nga nagatuo kanako dili na mamatay. So but pasabot niya na dili ang lawas kay mubalik man ni sa yuta, musumpay. Kung ang kalibutan muipit, na ay giandam ang kalibutan ng Ginoo nga wala nay pag-ipit, tanan adunay kagawasan. Sa akong giingon natong last Sunday, tan-awa ang imong huna-huna. Muhuna-huna ka nga moadto kag buhol, abot dayon ka ba? Pero nganong wa ka moabot, naa pa man ka sa bugat nga lawas yuta. Pero kung magpuyo na gyud sa atong bag-ong lawas, praise the Lord, murag maingon-ingon niya nang mahitabo. Kana kaistorya ra nako na sa ubang mga pastors nga wala na karon, wala nagikuha na sila sa Ginoo. Siya pads, pare, muabot yun ang panahon na pare. Nga ang atong panghuna-huna, mahitabo yun ni. Pero karon nga ni apata, dili pa matuman. Ang atong huna-huna mo nakaabot, pero ang lawas ni ara kay ngano bugat manggod ni. Kinahanglan mo sakay panig barko, eroplano aron makaabot ta. Pero ang imong huna-huna, nag-una na. Maingon-ingon yun niya na. Mauna ang atong soul. Ang body, nakapuyo man gud ang soul sa body. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Amen. Amen. So, i-fix na to ang atong panguna-huna. Kaya nag-ingon siya din verse 16, you did not choose me, maurag yun na nakaayo. But I chose you. Ako ang nagapili kaninyo. And appointed you to go and bear fruit, fruit that will last. Then the Father will give you whatever you ask in my name. Praise the Lord. Tanaw daw nato ning John chapter 10 verse 16. Okay, John chapter 10, 16. Okay, this is size. I have other sheep na ako no pay laing karnero that are not in this sheepin. Napaguguro. Tinuod yun ba? Naapay mga karnero nga naapasagawas in town. Mga nagiingon nga nay na ulahi nga nahiuna o ang nahiuna maoy na ulahi. Ingon siya, I must bring them also. They too will listen to my voice. Mo nang ilhanan, maminaw siya sa akong tingog, and there shall be one flock, ug mahimo silang usa ka panon, and one shepherd. Okay, so mauna, usa ka panon ug usa ka magbalantay. Okay, ingon siya sa 14, I am the good shepherd. Ako ang maayong magbalantay. I know my sheep. Nakaila ako sa akong karnero. And my sheep know me. O ang akong karnero nakaila kanako. Sa Greek diri sa sheep is probaton. Okay. Probaton. Just as the Father knows me and I know the Father, and I lay down my life for the sheep. I have other sheep that are not of this sheepin. I must bring them also. So dinhi, kini di ang atong pagawi, praise the Lord, ang uban nga naa sa gawas, sa dihang mapanalanginan, musunod sila sa atong kinabuhi. Amen. Amen. Atong palakpakan ang atong Ginoo. To God be the glory. Praise God. Okay, mubalik ko dinhi sa Hebrews. Kadtong giingon, fix your eyes.
palakpakan ng atong Ginoo. Just fix your eyes upon Jesus. Sige ra, kay ako ra nang i-review na kanta-kantahon ta na. Hebrews. Okay, praise the Lord. Okay. Dinhi sa 1 Corinthians chapter 15. 1 Corinthians chapter 15. Ngano nga atong i-focus ang atong mga panguna-huna diha kang Hesus. Atong i-focus tungod kay 1 Corinthians chapter 15 verse 57. Okay. Nganong atong i-refocus nato ang atong pangunahuna diha kaniya? Ingon si Paul, but thanks be to God. Pasalamat kita sa Ginoo. He gives us the victory. Siya maoy naghatag dalan sa kadaugan. Atong palakpakan ang Ginoo niya na. He gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Verse 58, therefore, my dear brothers, busa mga pinalangga kong mga kaigsunan, stand firm, barog kamong maligon. Okay, barog nga maligon. Amen. Dili na kinahanglan pa na mangita patag asa ta musibo. Maura. Uroy og inigbalhin imong dili na mao hinuon ang imong nabalhinan. Dili paligon ang imong nabati. Praise the Lord. Ingon si Paul dinhi. Praise God. Okay. Stand firm. Let nothing moves you. Ingon siya barog. Bisan unsaon sa pagsulay. Okay, kining pagsulay walay exempted. Gikan sa membro, pastor, membro, pagsulay. Naagi na pagsulay. Unsay tuyo, aron maligon. Ang kahoy bitaw ng hanginon, ang mga lubi sa Surigao. Ingon pa sa mga taga Surigao del Norte. Ingon sila, dinhi ingon tong pastora na assign dito. Pastor, dinhi ko kakitag bagyo sa Surigao. Nga grabe wa na ko ikit is Davao. Ang lubi, pastor, basta kanang mga bunga, pastor, mahurot yun ang katagak. Unya ang lubi, mag-ingon-ingon ana permiro pa. Hangtod na kay kanang Surigao, grabe na, agianag bagyo na, gikan sa Samar, Leyte. Mo nag-iingon nga pathway of the typhoon. Mag-ingon ana kuno ang lubi dito, hangtod na mukusog ang angin. Mubaw down kuno, dula lang sa yuta niya ang dahon, magkaraw-karaw na sa yuta. Unya naapagyud kuno'y kahoy nilupad sa 2x2 nilapos sa punuan sa lubi. Iko grabe tinuod na. Tinuod. Mulapos parting kusuga gid kayo. Ang tao wala na mangita nag-asa mo tago nga pangpanggay. Kung di ka katago lupad ka. Hasta gani kuno kabaw alsa. Grabe kusuga. Pero dinhi sa ato kay wa maanad ding mga kahoy ug hiagian na anang hangina. Banggi dayon na ba? Pero dito, naanad na ang mga lubi. Pagka muhinay ng hangin, muhinay-hinay na pong tindog. Maupod ning atong kinabuhi, nagkadaiyang dagway sa pagsulay. Pero ingon ang Biblia, ingon si Pablo, stand firm. Let nothing moves you. Amen. Stand firm. Nagkadaiyang problema, pagsulay, pamilya, silingan, kaubanan sa simbahan, pagsulay, aron na i-prove, unsa ba, napahiluna ba ang pulong sa imong kasing-kasing. Ingon ang pulong, let nothing moves you. Barog nga maligon, atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Mao na nga uban dinhi, wala na, pasado na. Grabing mga pagsulay, pero dili na mga wala. Muaslo, musahay ang naong, pero madugay, ulihan na po. Balik lagi hapon, nga anuan, giligoon ka sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo, maura pag kining eagle, kaning eagle ba, agila, istorya raman po'y nadunggan ako.
Matud pa ang piso kuno ana kana mo kumpleto ng pako niya. Daduon kuno na sa ibabaw, ihagbong siya. Magkapakapa lagi kuno kana kunong agila nga piso, magkapakapa lagi kuno. Unya gukuron sa inahan kay tuaman sa panganod kuno dapit gihagbong di dugay gyud na mo abot sa yuta, gukuron sa inahan. Salon na. Hangtod na makamaon na mo lupad. Ingon usab di ay kita ni ana. Pero kung kitang tanan maligo na sa Ginoo, dili lisod. Amen. Dili lisod ang pag-ingon. Apil gyud ko sa rapture. Palakpakan ang Ginoo. Hallelujah. Dili lisod. Oh. Praise the Lord. Okay, maayo bang pulong sa Ginoo? Dili lisod. Katawa ra gyud. Pasalamat. O tiya mo, ingon si Pablo, naghatag siyag dalan nganong effects nato ang atong pangunahuna kay ngano tungod kay he gives us the victory kadaugan. No. Dili ka na mabalaka. Moingon si kabalaka, wa na gyud ka mahigog man ako. Pasudla ko sim kasing-kasing bi. Oh, wala na, sirado na. Puno na sa kalipay. Puno na sa kalinaw. Amen. Okay, puno na. Sumaon nang giingon sa Ginoo, ayaw ka mo, kabalaka. Unsay inyong kanon, unsay inyong ibiste. Yun siya wa man gani bidaw tong tanaw ng Mateo. Praise the Lord. Mateo 6. Oh, yun siya. Dili ba ang mga pagano? Praise the Lord. Okay, ingon siya din sa verse 28. Why do you worry about clothes? Ingon siya, biste? Tanawan ninyo ang mga kabulakan sa kapatagan. Ingon siya, they do not labor or spin. Wala sila managtahi o managkalinyas. Tinuod yun. Nagturok ra ng mga bulak diha nga ninggawas ra ang gwapong bulak. Ang iyang kulor. Okay, ang iyang kulor, pagkagwapo sa mga view. Kanang mutanaw ko sa TV, kanang mga cartoons, mas gwapo pa man og view ang mga cartoons i-compare sa mga kanang tinuod na gyud nga salida. Kanang mga cartoons na mga salida, mas gwapo kaayo ang ilang mga view. Mga bulak, mountains, trees, gwapo kay tan-awon. Manguna-una ko na nindot pagid ay kayo ang ato ang dapit nga giandam sa Ginoo no kay kanang cartoons tao ra man ang naghimo. Ang ato Ginoo gyud maoy engineer. Nindot no? Okay, kay balo ka ba sa imong balay nga nindot kaayo? Amen. Oh, nindot. Akong balay, imong balay, atong balay, mga nindot. Siya gyud ang nag-engineer ni ana. Okay. Ingon si Jesus, trust in me. Trust also in God. In my Father's house, sa balay, sa Binisaya pa, sa balay, sa akong amahan, tuay daghang puloy-anan. Daghang puloy-anan. Praise the Lord. Okay, so ingon ni ana, niadtong mga miagi mga tuig, naay madunggan ako na ako noy nag-adto sa space, nakakita ko ng uban o kanang na ako noy mga sa to, mga anghel ba to? Nakita ko no nila dito. Siguro ako nagunahon na dili pa na mao siguro kay third heaven man ang sa Ginoo. Di wa na may makaabot dito. Siguro katong mga anghel nakita nila mga fallen siguro to kay naaman ng ilang mga barricade ibabaw ni aning makita nato sa tong mga mata. Siguro mauna sila. Pero ang akong panimalay, ang imong panimalay, praise the Lord. Ingon siya, in my Father's house, there are so many mansion.
Mag-una-una, may asa may dako, mansyon o house. So nagpasabot lang nga kanang mansyon, nga giingon sa pulong sa Ginoo, dili basta-basta kagwapo ang imong balay. Kung nakita nimo gwapo ang mansyon, dinhi, kanang mansyon ra dinhi. Kung gwapo na nga mga balay, gwapo di ay ang atong mga balay. Praise the Lord. Tapuson ako sa istorya, ato ning isiris unya. Dihay usa ka babae nga nangamo. Nagtrabaho sa iyang amo, dako kay balay. Unya katong bayhana, nagtrabaho siya sa usa ka panimalay. Okay? Unya inig ka Domingo, mananghid siya sa iyang amo, muingon, Madam, musimba sa ako. Insya walay problema, simba. Okay, musimba siya. Pag uli sa simbahan, pag uli na niya, trabaho na po siya. Mautoy yan trabaho, kada Domingo, dili gyud niya undangon ang pagbalik-balik sa simbahan. Kada Domingo, musimba gyud siya. Madam, musimba ko. Siya, way problema. Simba. Niabot ang panahon na namatay ang iyang amo. Pagkamatay sa iyang amo, kay buutan man po itong amo ha, istorya ra ni ha. Istorya rin yun eh, way labot Biblia. Pagkamatay ko no sa amo, naay anghel nga nitapad. Ingon tong anghel, dili pa ni mao ang lugar nga imong atuan. Nakakita ka kanang na bituon, siya, kana mo na itong atuon. Ha, gidala siya dito, lupad na sila. Pag abot dito kay dako man kung kalibutan, ang katong bituon, pati man yung dako pagkagwapo sa mga balay nga nakita nila. Iyon siya, nga nung di amang ko din higidala. Iyon siya, iyon tong anghel, niya po din ang imong balay. Iyon siya, wow. Iyon siya ninduta di. Naghuna-huna siya nga, ang iyang balay, gwapo kay datogod siya, gwapo. Muto na agi na sila sa mga gwapong balay. Kanang balay, ginsa na. Iyon siya, kanang gwapong balay, nga dakong balay, mauna kadtong imuhang katabang. Gwapuhan o. Iyon dayon tong dato. Ang ako, isang imo to apasunan. Naguna-una siya. Nga kung dako man ang balay sa iyang katabang, mas gwapo yun ang iya. Nakasabot ko nga, nakasabot na mo. Di na ako tiwason. Tiwason na lang. Okay. Pag abot na sa unahan, wala naman siya nakita ang gwapong balay. Ingon na yun siya. Ang akong balay, asa lapit? Siya, kini. Ha? Nangangha siya? Ingon siya, moraraman nag-CR. Kung sa manihitabo ang akong binatunan, ang akong katabang, gwapong balay. Ako, dili man lagi maayo ang akong balay. Motogiinan sa anghel, sa buhi pa, nangalagad manggod siya, nagampo siya, nahimo tong materyales, nagatabang siya, nagpanghatag siya, mautoy nahimong materyales. Alang sa iyang panimalay. Kaya namdo mo ni Acts chapter 10 ba, kisa ding tawanan ni Cornelio. Si Cornelio, dili ba? Unsa tong iyang karakter ni Cornelio? Giver, dili ba? Magyatagon, may nampuon. Unsa sulti sa anghel? Niabot sa trono ang imong mga pag-ampo ug ang imong pagpanghatag. Niabot tiyaw mo na ang tanang mga maayong buhat sa tao. Kanang iya lang kang Kristo ha. Ang tanang mga maayong buhat moabot. Walay matago. Niingon ang anghel, ang imong mga pag-ampo ug ang imong pagkamanggihatagon ning abot sa trono. Moto niingon ang anghel, gwapo kag balay sa kalibutan, pero dinhi wala magyoy ebidensya nga nagatabang. Wala magyoy ebidensya nga naghimo ka. Pero ang imong katabang, mautong balay nga perting gwapuha tungod kay matag simba niya. Dako kaayo siya gipadala dinhi sa gingharian.
Okay, balik ko na to si Cornelio. Nahibalo ba si Cornelio nga nakapadala siyang materialis sa langit? Wala. Mayo pa ta kay nahibalo karon. Nganong nahibalo ta? Naamay mabasa. Kana pagbalik-balik nimog madomingo, kana pag-apil nimog mamerkules. Ang uban laayo na ba gani gituyo ra nagmubo ha. Ang uban baya magpermitting murag simba. Pero dinhi gituyo na to nagmubo kay kabalo ko na dinhi busy ang tao. Busy sa TV, busy sa internet. Ang inong tag busy sa negosyo, wala naman ang negosyo na. Busy sa TV, busy sa internet. Ambot ka og nababay busy sa pag-ambuan eh. Hallelujah, praise the Lord. Ingon ang Ginoo. Kisa to sa Acts chapter 10. Cornelio. Ingon ang anghel. Cornelio, nipakita mga anghel. Ang imong mga pag-ampo o ang imong pagkamanggihatagon, giver gid ay. Kini gid ang tawo nga giver, kini tawo manggihatagon, kini tawo mainampuon, dili gid na musipiat ba kada ampo nimo mulupad gid na. Kada tabang, kada pagpanghatag nimo mulupad gyud na. Walay matago, manglupad na didto na magtigom sa trono sa Ginoo. Ang imong pag-ampo, ang imong pagkamanggihatagon ning abot, ning sulbong at tubangan sa trono sa Dios. Mao to nga ulahin na ang iyahang pagmahay. Ang iyang balay maora na lag CR kadako. Igo ra gid siya makatuyok-tuyok sa iyang balay. Pero ang iyahang katabang, praise the Lord, hallelujah, pagkadako sa wanang. Okay. Amen. Pero kita din dagko gyud tag balay, palakpakan ang Ginoo niya na. Manindog ta, praise the Lord, hallelujah. Okay, padayon ta karong gabi Okay, unang Domingo ron sa bulan Hulyo, July. Praise the Lord. July 5, Abinabu 15, July 5. Okay, so gitawagan ako ang mga Maria diri mo prepare. Ako pong gitawagan ang atong mga gwapo nga mga presbyteries. Dali kamo diri. Mga Maria. Katong mga Maria sa una, na lockdown. Kato sila kisa to sila si Yaya, kisa to abdi kayo tumutindog dire. Okay, so okay ra gihapon to paarion dire si Yaya. Sa ilang igsoon kana sila si Yaya, 16 ka igsoon sila. Grabe ning mga mulina, no? 16. Unya ang nakristohanon si Yaya. Katong isa, akong papa. Okay. Marag upat sila sinong titin. Ang atong Diyos uli kaayo, wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagadayo, ang ayan siyang bugyawan, ang ayan siyang pagkasayawan. Kay atong Diyos uli kaayo, tungod sa iyang gugma, niluwas tanya, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, walay gahom ang kaulaw. Kay giluwas ta sa Ginoo, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, ambak sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, walay gahom ang kaulaw. Kay giluwas ta sa Ginoo, tuyok sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, muapyot ko sa iyang presensya.
Angayan siyang pagaday, angayan siyang hugyawan, angayan siyang pagasayawan. Kay atong Diyos buhi kaayo, tungod sa iyang gugma giluwas kaniya. Sagaw sa kalipay, kay giluwas ka sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ka sa Ginoo. Walay gahong kaulo, kay giluwas ka sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ka sa Ginoo. Ambak sa kalipay, kay giluwas ka sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ka sa Ginoo. Tuyo sa kalipay, kay giluwas ka sa Ginoo. Mukaplot ko sa iyang presensya. Ambak sa kalipay, kay giluwas ka sa Ginoo. Walay gahom ang